gabi guys tanan. Siguro uban ro nangtuog na. Kuan pa ko. Dikit pa ko og kuan lumagan. Mayong gabi guys tanan. Telepon ko. Ako'y videos. Ang gitrabahoan ganiha kay kabibisiha. Basta Lunes lagi. Wa ko kapanglabad sa Lunes. Ang poong ang halabunan ganiha. Kapatid na haman. Tapay puti ang ibabad sa kabaldi. Ako kabidyo niya kay silingan po pikas. Magsige pa sounds. Kaya sabak ko mga iro. Hindi na po. Karoon, likot ko. Dinumugan. Salamat karoon sa karoon yung pag-order. Sakto po ng utanas jag. Naabot ko kayo dinumugan ugma. Ito yung pagbuka sa cellphone. Sa itong ganahan diya magpahatod. PM laman mo. Basahan nila sa dapit San Isidro. San Isidro. Ito. Kamusta naman mong tanan? May gabi diha. Pili sa taghap. Kamusta? Diha sa Cebu. Ni Noel Dominguez. Gabi sir, salamat kaunay sir ha sa iyong pagkauning bye-bye. Kaunay ng liili sa ang payag. Kamusta di ko ni Ma'am Cherry Ulrich? Ano ba kasi jas gawas o napabas balin siya? Magtuan na siguro. Basta man ma'am. Darabay din namugan. Kamusta mong tanan? Sa iyong lingaw diha. Natulog na ba mo? Ako yung taon, tikaw-tikaw pa. Yung sa pa magod doon, alas city, kapin. Apo dari, tapos ila, nagkuhan po, nag-repack. Nag-repack pag mani. Gustyos, ilang ilahan. Ito sa una, sa pa. Sa madong panahon pa, kanihang tinda sa ona, daghan kong himuon ani at sa bulay butang. Sa tulid pag panahon. Ang tinda sa bulay sa ona, biko, lumugan, o kamuti turon, ng kwan sa una, ng pangamot, na i-deliver dito. Sa madong pang timpo. Wapay unos sa kinabuhi. Karon nga nag-unos na, wa na. Unos sa kinabuhi man, wa na. Sarili na kog-aga. Sa unang-una jud, hindi pa itong anak nga laki. Mas mga aman na lang ang mga batang apo karon. Tanang adlaw ko deliver. Halos tanang tinda, halos tanang maamo. Kung sa butang, ilang butang sa una, may biko. Nilugan, budbud. Turon. Kamuti turon o saging turon. Muna yung deliver sa una sa bulhay sa madong kuan pa. Wapay unos sa kinabuhi.
Pinag-unos naman, maawa na. Ano ilhanay, unos na. Mga matao mga ligamtanon, ano ilhanay. Ano ilhanay, ang mga tao mga ligamtanon lagi. Ano ilhanay, mga unos sa kinabuhi. Salamat kay Pungkos Ginoo kay bisan ni unos sa kinabuhi kaya gyapon. Ang kakay gyapon ta. Salamat sa Pungkos Ginoo. Parang pag baskog panglawas. Mga bata dat sila matabang man gyapon. Siyempre kay ilang inahan. Hindi kuan, putos o mani. Pag ako pasagis Ginoo, kakaplag hapon ko kuan. Kaplag hapon ko bisplihanan. Yes, una lagi so kay unos ang bisplihanan bulhay man. Kay hawad mo lang sa bulhay. Kay unos man amihan man di mana pero wag po sa sino nang yapon ko tindahanan nagapon ko butanganan kung makaya pala man pwede man gyapon mo dili balik sa bulhay ato sa gagaw alam kay piki na mag oras. Hindi po yung pa-order na halaris. Pati mga high school. At yung mga tundong. Naghat na putughanin mas nakaihatid. Ano nga. Kayod. Kayod taman sa mahimo. Kayod taman sa mahimos lawas. Huwag muli po ko Galicia, pwede lang po ko dito magtinda-tinda. Kaya naman po ko itong suroy dito. Nagapon ko pa sa Ginoo. Pinanggagapon ta sa Ginoo. Kamusta mong tanan, Vilma Makabalo? Kamusta yung panahon diha? Mamining ayok. Anong oras diha, ma'am? Kung na ba ka, ma'am? O isang oras diha ron sa Italy. Salamat kaya po sa Ginoo. Salamat ko yung tanan nga. Kung mo bye-bye. Ito dahil nga na nga. Wabaday ko na po magkasuldo. Ako makatungtong karong buwan na. Na ako yung madaw-daw karong buwan. Sunod buwan. Pero pala po na kabuwan hang pinahabot. Kaya ako ko nakasuldo sa August. August, daan sa naron. August, September, October, November, December, Enero. Grabe, ilang kabuhan. Paningkakay. Pusang dira. Salbar gihapon. Sanang ko sa kinabuhi. Kaya pupunta pa sa Ginoo. Gihapon tayo mahagilap. Sagtad-taod na itong nagwanta. Walang maningkamot kid. Magaling ko eh. Kuan. Maningkamot taman sa mahimo. Laban sa unos sa kinabuhi.
Apoy paglurang. Pagbagunos. Ito. Apo kumulod niya mga ako. Di ako lang himagpudyo. Pudyo na kong yung sara itong alisya. Alin kay buoy mga bata. Buoy ka yung mga bata. Buoy na ha. May panihapon. Maghuwat o isa'y madalang panihapon. Ngayon ang suman. Hali nga. Wani undang ang suman. May idawat. May pangbaon. Okay, saligan lang ang sweldos. Trabaho, pinaraman. Abot sa katapusan na beranan. Tubig, kurente. Gas, mamugas. Pasalamat ko sa Ginoo nga. Kasurvive. Survive din yung suman. Daba kong upaw nga sa kadagong nasa una suman tutong gyapon ron suman hantod kamatay amin suman gyapon mo naman jud niya itong pamaagi para makakita tag piso. Laog pa kong pagkaapuhan di na ko lang hipudyo. Wala ayo pa yung andani magraha pero yagwantan lang para magka kita ko sa mga apo. Bisan pag to wala tatahora daning ginikanan. Wala mo ko tahora danis saan wala na naman ang Ginoo nga hatagan ko basket panglawas para makapanikas kay para sa mga apo. Kaya babot panahon nga maabot ang itong tag-ida daning anin sa mamagod anin sila din sakto-sakto po nakalaglit na ng mga bata. Kaya pagsuloy karon ko naman na libin. Gagmayng antos arang masantos ito gabiin yung tanan tinsya na mo ang video ano sa kinabuhi. Ano sa kinabuhi may bagurang ng gyapon. February 3 na di ron. Maling serbisyo. Bukan magtrabaho. Bye. Napay rakit. Pag-rakit pa. Parang munay mamiso. Bisid ka doon panahon karon. Isda pa na may mo. Grabe mahala. Tapos isdang gagmay. 200 kilo na. Music. Ang takapatid is dyan tag 115 kilo. Nagansuman dia. Kamahaman. May unos sa kalibutan. May unos.
Murang ramang yapon, pas bagyo ba, mga tuwak ra, tuwang, pas uwan ko, mga bunag kalit tuwak. Yan, unos sa kinabuhi, kinabuhi. Wala ko'y kaluoy, ano, rani po dyan. Salamat sa nag-order di ay. Salamat sa inyong tanan sa nagkaroon subaybay. Santos. Santos ng simbahan. Bali naman eh. Maat ko alas 4. Biyahe pa padungan he. Abatudan he mga alas media. Ikay o panyapon sa mga bata. Nagpangipas para sa mga bata panyapon. Ano pa din nagputos. May dahara baliman. Putos. Putos. Good night na yung tanan. Ala ni Sinsan kayong diuro. South in Korea. Sarah Laila Abid. Ngayong gabi eh. Nakuputos. Thank you, Lord. Tapos na dyan. Pinutos. Hindi magputos kaya ang mag-antos. Saan rin balisungan naman yung dahon na. Kaya dahon na ikan province ni Galicia. Putos na nila kay for tomorrow na po. Pag ko na to. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8. Hapit good. Kung isa, parang masunod ta. Ay, salamat sa Ginoo. Tataan ako.